Agent Boyet, asa naman ni? Tanawa daw diha. Ambot Agent 3, wala sa kuwang radar. Wala man tayong nga gamit, noong sana man taon ka. Wala din nga nang agamit di ay. Aw, usa may nasa mo daron. Ang naaraman din sa kuwa kanin po sa iluway pulusok, tanawa na ko daw. Tulaan, tigtil ka. Agent Boyet, dili lagi na dulaan nag Agent Boyet. Ingana na nagporma, pero makapatay nagtao. Mao ba Agent 3? Hala sige, larga. Sige, Agent Boyet. Kadali lang, Agent Boyet. Kung saan ni Agent 3? Ayaw ko inag. Sama ni Agent 3, sabi nakaulo pati ng buka. Ay, hindi ko tao dali. Tara dito ta. Isa diri ta. Mangutan tas kameraman. Sige, kameraman asa ang dalan sa kamotoran. Dito banda? Dito, sure ka? Dito ta. Agent Boyet, lisoda ning walay mapa, Agent Boyet. Uy, Ay, problema kaya na to. ay kabalo na ko. Kabalo ka tong old na technique sa una. Saan to? Kailangan na to pakiramdaman unsa or asa ang hangin padulong. Ma! Sige. Piyong. Diri siguro ka. Diri ko spikas. Sige. Asa magini ha? Agent 3, Yes, Agent Boyet. asa ka dapit? Dara ko diri. Asa man ka? Nakakara ko diri. Sige, Agent Boyet. Tanaway mong palibot. Basinara dira atong ginapangita. Kapi. Iyan ako ninyo ba? Agent 3. Kumpirmado. Nadiri ang babae. Nadra ang babae. Duha ka mo kalaki ang kauban. Ay, kabala ka ng duha ka lalaki, Agent Boyet. Ipatumba na nato na. Asa man? Nado. Ito ra gyud, diri ka. Pre, check ni mong perimeter, pre. Wala pre, wala problema dire. Sure ka, pre? Bisag mga ero, wala makasulod, pre. Wala pre, kaya asinda na ni Bossing. Buhiin ako ninyo ba? Relax lang diya, Kaya dako kay may makuha kwarta sa imuha. Dili magud mi dato. Say dili dato. Dako kay patong sa imuha. Bala mo magmahay ra jud mo. Buhiin ko ninyo diri aba. Buhiin ko ninyo diri aba. Buhiin ko ninyo. Pagilom, mapagilom. Agent Boyet, dili ta magkumpiyansa og pasok. Ha? Nasabot ka? Sige. Kay kung magpataka tag sulod dira karon, basing kita pa'y matsugi. O kanino? Magplano tag tarong. Tara, Sugdo na nato, tara! Kini kita kani, hindi dapita. Unya sila maning duha dara-dara, kani silang duha. Plano, Kita tao na nato. Ay, sa ino sa ba? Nadra ang biktima mo ni. Kitang duha mo na siya. Atong buhaton. Ani una. Sige, Ito ba? sige, pahit na. Sabot ka. Ha? Unsa? Kani babasta di mo ni saan ka nang kuan mo ni ang kanang biktima. Kitang duha diri ani. Wa ko kapalon sa imong ginaplano. Ha? Wa ka sabot. Ang ako ni matirahan na nato ni ba? Galas ko ako kasabot. Ay, pisto pa ka sa bala. Ayun! Tara, sila na. Ayun! Bam! Anara. Anara O, ba di yun? ba ang patay? Dali na rin O, kayo. luwason tayo na to na. Nya identity na. Anara ba? O, patay. Identity magdali na. Tanggalan na ng bisita. Sige ka langan. Wala lagi kay tali, ma'am. Ano ko gitalian? Ay, wala ka gigtan. Ay, galas gaw, oy. Sam ni biyan. Wala man nagkitalian day. Uy, sana all. Nasaan ba yung tubo?
ana bitaw ko sa imuha nga kanang pamahaw sa before makapilapil og mission. Kaya sabi, ijig bunong sa magka. Tingnan ka buwak pa kayo ng ganun. Anak na sa kanang mayaman na tong client. Ay, paging anak. Pagkagot, magsar ni. Sa makamahara ko ang kam minor pa na. Ay, sige. Sige lang. Tara na, okay ka ma'am. Tara. Tara. Isa. Saman, tawagan sana ko si Sarge. Dali. Sige tayo, uy. Anayan lang. Panawag. Hello Sarge. Piskot kay Agent Ricardo, pwede ka manawa ka, bisik kay ko. Kanang ipa-confirm na ko ni Sarge. Sumok ka, gini mo, eh. Ang sama ni. Mao man itong babae Sarge. Dili may mao. Dili mao. O niya tawag ba kay? Damay. Na ako sa Jera. Sige, Sarge. Nagjera mi karon, nagjera mi. Di doot pa. Hindi na panawag kay. Nagjera mi. Idot pa. Sa Sarge. Idoot ang bayat shotgun. Damay. Sige Sarge. Sige. Kalas ikaw ni tawaan na ni. Mali daw. Saan mo naman ang agent 3? Mali man na ron. Ayoko basol-basol ha. Ikaw may nakakita na niya. Ako lagi nakakita lagi pero iwa mo ng plano. Diloy, ikaw may nakuna-una nga nakakita kung wala to sa dili ko mo dasdas. Saan ako na may basulo di mo? Iwa mo ng plano. Lah, ikaw. Nawala. Asam to. Kapuang. Siya nga sa tika, oy. Nam sa tika. Kita medyo una-una ang minilyon ng kwarta. Wa dyan yung una-una. Gago, importante ba ng milyon si mo? Importante man dyan ang kwarta, buyet. Adili. Hindi ba importante ba milyon si mo? Mas importante man dyan ang kwarta, buyet. Adili. Kabalo ka, Importante ba ko niya? Tao. Importante yung kwanta si mo. Mas importante man dyan ang kwarta, buyet. Nga naman. Kung sa may pang-scatter mo niya. Ay, time sa. Tama din, no? Ulok. Tama din. Tara. Tara. Lo, boss. Daganan na ako sila, boss. Maayo. Sige, boss.